Dear MOR Tito. I hope na may mga nadumduman nga mga tito ug tita ninyo nga sayra ba tungod sa kadugay na ninyong wa nagkita, nalimta na nimo. And karong Pasko ay ninyo siya kalimti ha. Ay ninyo kalimti ang taong dako kay tabang sa inyong life. Say sige lang tagpangayo sa ila, sige lang tagkuan. Ila mo guna obligasyon pero di ba wala biya siya obligasyon sa imo kay parents biya gid nimo ang nagkuan pero karon na kay time o panahon na nimo nga marag mapalipay nimo siya mapasmile man lang karong umaabot na Pasko. May gabi Master po pangakong ikasulti ana na si Jessie na dili jud angay nga magdumot siya sa iyang amahan kay bisag mabali pa ang kalibutan iya jud ng amahan kay samara nga gidumtan niya ang iyang kaugalingon. Ang anak ay anak sa kanyang ama, ang ama ay ama pa rin ng kanyang anak. Sa mga anak at ama ng mga ama-anak at yung espiritu. Anyway, sa mga kanang naigusto nga iparating na mensahe sa ilang mga antipara ganina sa tong caller, no? Naba mo'y gusto nga mensahe sa inyong tito o sa inyong na-learn ani nga drama, tito or tita baka na karon basta kay igsuon sa imong mama or igsuon sa imong papa. Kung nakay gusto nga mensahe sa ilang kabuutan, nakay gusto nga iparating sa kanila, kasi naminaw sila karon, tawag na 0937-373-1674. Hello, may gabi. Hello? May tao. Next caller. Hello, may gabi. Hello, may gabi. Hello, kinsa ni? Si Ami, Ami. Hello, Ami. Pila edad ni mo, Ami? 27. 27. Unsa man, ikaw ang tita Ako or gibalik ikaw kong ang si nakadumdum? Quadro sa- Ha? Unsa to? Nakakistorya. Ako gibalik si Tanang Kuan. Ha? Tong caller. Ha? Ako gibalik tong caller. Caller? Si ex-caller. Si Asa ang Tanang caller? Kuan. Si caller. Si atong nagpadala, Pastor ba? Si Jessie. Si Jessie. Oo, nakay angkol nga nagkupkop sa imo? Auntie na ako. Auntie. Pila ka years na mo nag-uban? Kuan gid bali, pamilya gid nag-adapt sa ako, master kay akong lola, then dili naman kay sa akong lola. Ako Imong lang parents di nag-ayaan ay? kayo. Akong mama una namatay, then pagkamatay sa akong mama, akong papa kay iya ra mi kasagdan bitaw master. Ay rin siya ni uli nga kamatiran na bitaw siya. So wala na pod imong kuan papa. Wala nga second year ko adtong nawala. So siya. samtang gibiyaan mo sa imong papa naa ka sa imong lola. Nako sa akong lola din. Dito na ikaw mas nagdako gid sa akong kaayaan. And then Pag uli din sa akong papa nga magpa-regular siya tungod kay kamatiran na sa ko gaduo sa iya kay tungod nagdumot ko sa iya nga nanong bibiyaan na niya kay nang mayin siya dito sa kanang laing lugar inana dito master. Wala ba ni na-resolve ang imong dumot sa imong papa? Wala kay namatay na sa pero karon nakabasol na ko karon kay karon pud kasabot dito master nga karon niya edad na ko sabot dito unsay feeling din sa tinod nga amahan duga padala siya pero dili mo gud ako ma-feel kay wala mo gud ang presensya master. Na naman si kaipon ako tong nauna nga why not kami na lang iya ang isigom nga magsuon dinagbulag-bulag man yung magsuon kay gikan kanya namin nagpuwa sa mga igsuon niya. So dako kayo ang imong kalagot gyud. Daw ang kalagot dili ang food lalim food ang mga puyan sa among mga igagaw dili mo gud ni open sa mga igagaw din anang kuan lang ito since yun nagsugo lahi alam ang gud makapuyo sa tinulya pamilya gyud. Pero unti dapat ani Oo, dapat pasayloon ni
just siya ang papa kay papa ba ina niya kung masay kung likod tungod siya ang papa di ba sa naalim sa kalibutan. Pero dili gid gyapon nimo masisi kung dili mapasaylo, no? Oo, pero maabot ra man gyapon ang panahon nga masabtan na gyapon niya yung papa kung say rason, kay naman ni rason sa tanan nga nung nainana yung papa. Mo bitaw kay di ba yun na pride sa parent biya na kanabitang unsay lang naagian, di na kailangan may bawaan silang mga anak. Di ba kay syempre basin day nagian nila nga murag lain pod nga istorya kay basin pangit. And then, may pag-isikreto na lang kay si Lord naman siya nakabalo sa tanan, murag something ana ba? Oo, anak yun. Maayo So, nga. sa imong kuan karon, sa imong auntie karon ang pila na mo ka years naguban? Until na, good master. Since? Salamat ko siya. Since 5 years old ko, iya kong kuha. Gamay pa kay kastanan karon, dako na imong waistline. Siya na gina kong mama na tinoon dito. Pasalamati siya sa iyang gibuhog nimo. Gibahog kanang Sa yung ilog sa ako, master. siya nagpa-eskwela nimo? Oo. Daw be. Siya lugar nag-answer sa imong mga exam. Dili po, master. Pero dako kay imong kuan. Unsa imong mensahe sa imong tita? Sa ngalan ni tita? Virginia. Uy. Pila edad ni Tita Virginia? 50 na siya karon. 50, virgin na virgin. Virgin na virgin. Tita Sana Virginia. pag yun siyang nagbuhi sa mo, master. Ay, namina si Tita Virginia kakaron? Tulog na. Nga tulog na, sige. Kuha na lang, mga mensahe nimo sa iyang paghatag sa imong palangga. Okay. Ni, salamat kayo sa tanan nga imong gihatag na kayuhan taong kinabuhi kung dili po tungod na tibo kasing-kasing ko nimo gidawat. Salamat kayo bisan ikaw ra isa nga nagbuhi sa amo atulo, ikatulo ay ikaupat ko sa imo ang mga anak. Pero wala bitaw ko nadunggan nga sumbat bitaw nga inana. Salamat kayo sa tanan. Nagtulo. Action nagtulo. Pero sa mga kuan, sa mga pareha nimo, unsa imong mensahe sa ila? Kanang mga pareha nimo nga naay nag-alaga sa ilang auntie or uncle. Okay. Sa mga pareha nako, katong may kalagot sa ilang mga amahan hantod karon pasayloan ninyo kay wala ta kabalo unsa jud ang tinuod jud nga rason nga inana inyong amahan inyong inahan pasayloan lang jud kay wala mang gidlain pay inahan ug amahan sila ra mang jud at least kalimti na lang tong dating nahitabo ang karon ug ugma ang mas importante katong walay kalagot, katong okay ra man sad sila pero naa lang jud sila ka close nga nag-amping sa ila. Katong sa pastor? Katong naay mga tito ug tita nga nag-amping sa ila pero wala na sila kaila sa ilang parents siguro, wala sila kalagot noon. Ida na lang kanang kuan mas love pagid nila, pasalamatan kay mas pidili sila tinuod nga anak pero gituring sila nga tinuod anak then i-feel jud pud nila kung unsa pud ang feeling nga pag-love pud sa ila. Marami tag So naningkamot ka naka-graduate ka tungod sa imong tita? Oo. Grabe gid no ang imong kuan pag minyo nimo si tita gyapon mo kop-kop sa imong bana. Dili na master. Dili na. Unsa may imong plano in the future? Wala man siya namina ag saba. Ano future akong surprise sa perminti sa iya ang kanang kuan sa mga events niya nga may tabo. Si surprise. Nako na ni. Sa mata karong Christmas. Yung birthday, dool na. Yay. Basin cake ra pud taman. Sige, master. Walay mga kuan diha kanang mga vacation diha. Soon. Mga ticket diha sa vacation. Soon, ticket to Boracay. Nay uban gani nga spa, Charla. Mag-massage ana buwan. Relax si tita or tito diha, di ba? Lagi. Ay, sige, i-greet na lang kinsa gusto nimo ipag-greet palain.
I-greet lang na ako ang mga taga-Likimbingan. That's it lang? Kana lang. Then, request din ko, Master po. Unsa man imong request? Katong Kiss na ko? sabang. Lain kay ka ha. Ay, sa kadagan, nakalimot ko. Ay pangilo ba gapangilo lagi ka lain ka. Ayaw, Master po. Ayaw dikit B, gilok B, ayaw B. Duol kay ka sa ako B. Ayaw sabak B, please. Ayaw sabak B. Master, tanging yaman. Tanging yaman. Sige. Oo. Ikaw ang aking tanging yaman. Yan ang taod-taod ha. Ikanta Okay, na Master. ako. Ikanta na ako. So, di na ako to i-play on niya. Mana? Again, salamat. Thank you so much sa iyong pag-share. Salamat, Master. Ayan. Live caller B. May na mga inga nga caller ka ng masinsinan, tinud-anay. Ay, akong ganahan ng mga callers diha. Isa pa. Hello, may gabi. Hello. Good evening. Good evening. Good evening, Mr. Pop. Kinsa man ni? Daryl day, Mr. Pop. Kaduha na day ko nakatawag ay Mr. Pop. Kano sa mo ka natawag sa una? Itong niagi. Kano nga ni Agi naman tanan. Ang bas ni Agi na, ang bachelor ni Agi na pod. Unsay ni Agi? Itong naging adlaw. About Itong na-bless ba to? Kanang kuan. Ato ba itong one Mr. Pop na ang babae kay naay ka ng higog mga lalaki na ba tapos wa sila nagsaba nga nagbulag na sila. Gapon mo niya to? okay, unsa naman pud mo ikuan karon? I-share. Kanang about sa kong mama ug papa. Wala dili about sa imong tito ug tita day? Ising lang. Unsay the same? Kanang mamaorami ka ng istorya atong istorya ka ganin. Nga naman. Pero dili jud kanang kuan jud same kang kayo. Nga naman pareha asa man ato nakapareha. Kay sa akong papa kanang papa nako babaero kaayo. Tapos wala siya uli-ulik balay kanang mamatayro lang bitaw siya na kanang kuan. Di siya mauli tapos di siya nagapadala. May kanang kaunon. Motong naglayas na lang ko pero sa story kay naamay ka nang nag-adapt siya nga uyuan dako kay naglayas ra ko. So wala ga-adapt nimo. Wala iyaan. Naaman ka ng side sa kong mama. Asa mo kagapuyo? Sa una kay paglayas na ko kay sa Tagum. Dayon. Mga after 1 year, ipangita ko sa kong mama, sa kong papa, kay nagbalik naman sila. Tapos wala ko ni sugot nga mo uli ko. Nadto ko sa kong iyaan. Nga, dito ra ko nagpuyo pagkahuman kay nibalik na pud ko sa mua. Nga, sila kaadlaw na nalabaho ra pud ko diriya. Nga naman lisod kaayo ikuan ibalik sa imong parents. Nang namod kay kasukot sa kong amana. Tapos dili pud siya nagapadala sa mga kwarta ba na bahala lang ta para sa akong mga igsuon, ang mga manghod nga pagkauna mo. Wala jud siya gamay na effort, wala lang. Sa imong tan-aw di day magbag-o imong amahan. Amot lang kay nga anak mi jud siya. Ingana siya according to you. Dili din sa kuha, sa ako ang mga igsuon, sa akong inahan. So dili mo siya tagan og chance nga magbag-o. Tagaan man kay Unsaon man nimo paghatag? kanang sabay-sabayan lang nako siya na magbag-o siya kay kanang nagasimba mangud ko Master Pop na kanang iwalihan ko sa pastor na bisag kapila makasala ang tao sa imuha bisag gikapito ka na 7 times
kaya din na pasayloon kay ang Ginoo sa atong tanan nakasala man ta kita yang gipasaylo. As of now ba, wala pa nimo siya napasaylo? Ang sa karon murag wala pa Kay pagyapon. wala pa kwarta niabot. Nga nung wa pa man nimo siya napasaylo, piling nimo wala pa siya pagsisisi? Hangtod karon kay wala gyapon siya nagbag-o. Kay akong mama karon naman sa Davao, ako na nalabaho ko diri sa Cagayan. Ngunang wala gyapon sa kuha, wala gyapon siya nagbag-o kay magyapon nang padala siya sa kuha. Mama. What if nakakaroon nimong papa unsay mensahe nimo sa iya naminaw? Wala man siya diri ana siya sa Surigao. Naa nag-text karon no. Naada siya sa Divisoria naminaw sa Dear MOR sa Ukay-Ukayan. Unsa imong mensahe sa iya? Minsan ako siya para sa kuha. Para sa ako, para sa iya ha. Minsan ako para sa iya ha. Magbag-o nun tana siya tapos Ina pa. pa nang tana maginulsol na kasi mong mga ibuhat sa mua nga imong pinadalaan ako mga manghod bahalag pambugas lang bahalag gamay lang tabang pang financial okay ra tana magbago na siya Mo lang. um, Uy, nag-text imong papa, dagan daw sige shopping sa Ukay-Ukayan. Para daw ni sa imong mga igsuon. Nag-text siya, unsa daw address nimo? Kay diya daw siya matulog. Uban niyang bae. Sana ma-okay na mo sa imong papa ha, inyong relationship ha. Importante mo gud ana kanang naa kay prayer ba nga ma-okay na mo. Mao naman na importante, and then magsunod naman din ang mga gawa. Sugod sa prayer, sugod sa pag-ampo, sugod sa hunahuna until masturya na nimo sa iya ang tanan, until hinahina na din mabuhat na ninyo ang dapat nga unity sa usa ka family. Pohon mo na itong prayer. Okay? Hopefully. Sige, i-greet na imong abay dia. Sige, sinamok. I-greet na. great day ko sa akong mga kauban diri karon guys mga samukan nga tigbang at kawas ako oh great po day ko sa kauban ako nga maligyo og kanang fried chicken then great po ko sa akong crush nga si Genevieve. Mora. Kana mamaligaya pag siumay. Kana yung siumay? Bakit? Mora to? Pwede mag-request. Request. Mr. Pop, Oh. untaan na pagka ng sulod sa inyo ang YouTube. Sulod sa YouTube? Mag-subscribe? Oo. Kailangan ka maghimo og Gmail nimo. Gmail tapos. gmail.com. Naghimo ka dito sa Google og imong email ad. Pag nanakay nga to, imong username og password timan-an nimo, muna imong i-enter dito sa YouTube. Sign in ka dito. O, muna ka nanakay own YouTube channel. The same time, makasubscribe na ka sa lain-lain nga mga channel para sa akong channel. Huwag kang Bernie. Okay. Last, katong namay naman na sa mga diba na saan pagsulod sa. Tapos sige ko kuan sa YouTube na how to make How to make a YouTube channel. Ah, How to start a YouTube channel. How to earn income from YouTube. Muna mo ipang-search. And then mag-post na din ka. Okay? okay. Para YouTuber na din ka. Basin din mo na yung makamilyonaryo ni mo. Tatakabalo.
Daga na kay ka okay mapalit. Salamat ha. Wala pa ako naka-request. Pa rin ka naka-request. Pansamantala po. Pansamantala bang? Oo. Bye. Pwede. Kinsa nagkanta? So, pansamantalang unan. Kalya Lili? Bulag. Katong, hindi mo yata. Inya. Dili mo? Dili. Wala. Hiling na lang. Sige. Thank you. Salamat. Thank you. Hiling by kinsaning hiling si Mark Carpio. Sige. Next caller. Another caller nga gusto magmensahe sa ilang tito be. Medyo ang nakarelate ani kay katumang na ay pagdumot sa parents man. Pero katong nay tito og tita nga ilag yung kanabitang respect gyud. Hello? May gabi. Hello, magabi. Hello, kinsa ni? Si JP ni, Mr. Pop. JP ni, ansa ni nga AM radio? Imong cellphone kay murag pang AM over. Roger, JP. Naka-loudspeaker. Ayaw i-loudspeaker, JP, kay mong iko siya. Mr. Pop, sa ako. Ayaw i-loudspeaker. Agay! Ato mga nagbagang mga balita diya, JP. Okay, Mr. Pop. Okay na, JP, nakay unsa man, ikaw ang tito, ikaw ang naitito. Kuan, Mr. Pop, sa kaning relate ni sa akong auntie. Imong auntie ang Bali, ako ang na-adapt sa akong auntie. pila yung edad gikan nagpuyo sa iya? Kuan, mga gigan pa ko sa mga 9 pa ka, wa pa kay tuli ato no? 9. And then, antod na, pila yung edad ni mo ron? Kuan na, 31. Hantod na 31 na pa ka sa iya? Dili, wala na, mga kuan pa. Then, paingon sa high school. And then, siya ang nagpahuman sa imong high school? Okay. Aning, ang tuligid ako, sa akong papa, kami gid mo'y murag best friend of enemy ba? Best friend of enemy. Ano bitong kontrabuot bitaw, Master Pop. Naglayas ka or gikop-kop lang gyud ka? Anak yun. Bari nag-rebuildi ko sa akong ginikanan. Layo-layo dahil imong papa o imong auntie. Isuon na sila. Lagi pero layog balay. Dili. Kuan lang. Distansya. Mga pila lang kadangaw. Mga kuan lang kayo. Mga siguro sa purok lang. Purok 1 purok 2 sana. And then, tuyo na gyud sa imong papa nga di nakakwaon dito. Dili man pud sayon kay ako mang ginihawa. Wala biday kay gipapauli ana. Wala sad kay wala man ko pasa sa ko pangita. Unsa po ingon sa imong auntie nga danhin na lang kadoy ana. Bali wala sad ako mo inihangyo nga ako na linihangyo nga mo pupuyo ko sa ila kay kato nga tayo manggod agi na ko kada bisyo inom niya nakarelate ko ba nga gusto ko miskwila motong dito ko nangis akong ayaan nga ana yan ang magpuyo pa naman tala para lang Time pa 9 imong edad nagbisyo-bisyo na ka? Kuan dili na sa mga kuan mga 14 to 15. So nagpuyo ka dito 9 and then kadugayan medyo pariwara ka. Kay tungod sa imong problema sa pamilya nganong naa ka dani sa imong auntie ana. And then gihangyo na pud dayon nimo imong auntie nga te, pwede ba ko nimo pa eskwela para ma-okay na akong life ana something. Ano sir po kani nakuha na nga ako sa akong kuan papa is ang papa magud espesyoso magud sir po
Lagi ba pero ang imong auntie na karon ang murag ni offer sa imo nga mo eskwela ka? Oo, gusto niya ingon man gud siya ako nga kung gusto ka nga di maawat imong amahan, Mm. tarong kag eskwela. Mm. And then unsa imong kuan nahuman high school? Pag human ako high school, Mm. nag-independent na dahil ko sa akong ayaan. Nagtrabaho na din ka nangita kag kaugalingong balay. Dili, kaning kuan pa, self-supporting lang ko pag-eskwela na ako, vocational. Okay. Pero di gyapon ka sa iya. Wala na, Wala na. oh. Asa man ka nagpuyo ato dayon? Nagkuha na lang Boarding ko, house. Boarding house na. Mm. Pero at least nga natabangan ko niya itong time sa Tuition. paglusod na ako nga wala ko sa akong ginikanan. Kaya wala na mag-support akong ginikanan. Sa college ba nagtabang pa si auntie gyapon? Oo, sa ako, panalagsa na lang kung dili na ko Okay. makaya. Now, karon ang kalambuan nimo sa imong life, kumusta naman? Sa pagkakaroon na Sir Pop, na naman ko yung mga anak. So, medyo arang-arang ng kaimtang. Unsa naman imong human? Vocational na Sir Pop, Nga. cellphone technician. And then unsa imong trabaho naron? Kung trabaho ko nun, undang naman ko cellphone technician. Mm. Kuha na lang ko. 6 months ko sa Wilkins karon. Mayo. Pila imong anak? 5 kabok pa Sir Pop. And then ikaw na mahimong kuan gyud kanang dili na ka para sa imong amahan. Wala Sir Pop. Dili ko gusto nga ako mga anak muawat akong giagian Sir Pop. I hope ma-inspire imong mga anak sa imo ha. Unsay message nimo sa imong auntie? Kinsay ngalan sa imong tita? Ang problema lang Sir Pop kay namatay na siya Sir Pop. Namatay na siya na. Ay, na may MOR sa langit po. Wata kabalo, naka-tune in dito dito. Ay, nag-text. Oh no. Nag-text. Naami dani sa Cloud 9. Sa clouds nga number 9. Sa imong message sa mga tita nga nagkuan. Para sa tanan na lang pod og sa imong tita mismo. Ako kami sa tanan mga tita or tito, uncle, yoyo nga samtang nay gusto gid nga magpakuan sa ila, Magpatabang. gusto gid nga mo adapt sa mga pagumangkon or like bisag dili pagumangkon nga muduol sa ila, nga gusto gid nga kuan sa ila, makalampo sa ilang mga mangandoy. Ato na lang tabangan, masuportaan. Unsa imong thank you message sa imong iyan? Nang ayaan karon bisag wala na diya, patay na. Nangayo gyapon kog pasalamat nga naka-inspire ko sa ila. Ila kong gitagaan og chance nga maka-move on. Yani karon nga nakapnanawi pamilya. Na kabalo na kog dala taon ako kong pamilya pagdala, buhi. So sila may nagtudlo sa ako anak sa wala pa ko'y pamilya. Wala sa gyud, aya ka makapatunog anak. So pagkamatay niya, ikaw gyud nagkuan dito? Wala, dili Master Pops, igo lang ko na kuan kaya nakatrabaho naman ko atong time. Nanak ko pamilya, aya pa ko na sa ila. So ang iyang mga anak may na-regular? Ato sa akong iyan Master Pops, iso wala say anak. Pati kuan siya ba manag patandang dalaga, pero siya live-in partner. Pero dili siya ka anak? Wala sila anak. So ikaw ang iyang gimong anak-anak di atong time? Oo. Pero dagan sa ding bali pag umangkon niya nga nangagi sa iyong mga kamot. Mo ba? Oo, Dagan nangahuman niya lagi ako ng uban. So nahimo gid siyang blessing sa inyo, no? Oo, dagan mi mga 8 tingali mi. So imo bang nahibaw-an nga nang ingana siya? Wala sad. Wala po ka nakaingon nga ngano ding kanang sige tabang sa uban tita or Tanan sa pag umangkon niya ikuan mas lubak. Agi gyapon mi og mga kasaba niya, tanan sayop namo. Murag kasaban yun mi. Ingana gid siya nga ko ano, murag nag-yearn siguro siya iyang kaugalingon nga anak, no? Oo, gitrin gid mi nagmayo kung unsay sayop, unsay dili kuan. Ang buhaton. Muna mong na-learn sa bata pa mi. And mo po na imong itudlo sa inyong mga anak. Akong gilap ko mga anak. Salamat. Sige, unsay imong sa ako may dalit nimo ron. Request lang ko, Master Pop.
kuhan lang, pwede ka mag-request o bakit ba ikaw? Bakit ba ikaw, bay? By Michael Pangilingan. Michael Panganiban. Pangilingan. Pangilinan. Sige, Sir Bob. Michael Pangilinan. Sige. Sir Pops, lang kaya gamay Master Pops. Uy, sa may mahangyo, tagpila mo na. Yan yung pwede na ko Ayay, fixed price na ra ba ni? Wilkins, Unsa na? Wilkins ba product? Unsa na? Promote. Ang tag-iya sa Wilkins mo ipapromote na. Ipakuan na ni, ipa-advertise na ni sa kuan. Yan ang inyong marketing. Kay ingna nga ang sales, naglisod ng sales. Dito ta magkuan ta na ni sa MOR kay daghang kay listeners. Oh, dear MOR. Yeah. Ha? Matura pa ang Wilkins Master Pops. Walay pinaskuan diya gikan sa Wilkins diha. Ay na Master Pops. Nawag ra ko po. Basin makuha ng Okay. Christmas party nato dali ba? Dugay na kay ko ni MOR Master Pops nga kuan. Sige paminaw ba maabot ni mga imong mga kuan ni daw. Salamat. Dugay na gud ka bang Master Pops. Sige ko panawag Master Pops nga. Sige panawag Master Pops nga dili ko paka kuan kay dagan mo panawag gud. Lagi, sayang kaayong kuan. Karon ba gyud? Usahay lagi, ay mga colors nga di mao. May na lang kay nakasulod mo. Nga, kuan gyud. Sa mga colors nga magsinamok lang, ayon taon kay dagan man gud gusto mo sulod, and then ang ilang mga life story mas better pa lugar, mas maayo nga sila atong paminawon, no? Katong mga tao nga gusto mo share, dili kay gusto lang tong mo greet, di ba? Kaning mga sharers nato gusto lagi sila mo greet, but mas more man importante nga maka-share gid sila. And labi nang ingana ang mga sitwasyon pareha-pareho gyud sa atong drama. Naman tay matun-an gikan sa ila, di ba? Ang pinaka-importante dili ang mga greetings mo muhanaw ra ng mga greetings. Pero ang ilang mga lessons nga ilang gihatag o gipakita o gi-share sa ato mooy manatili sa atong mga heart, mga minds. Okay? And salamat sa mga shares, mga testimonials dani for so many, pira na, 1 year na ta? 1 year na kapin. Ang Dear MOR sa inyong paghatag og trust ani nga programa sa tibuok MOR Philippines. Wala na kong igon time. This is Master Poppy saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumoment. At yung mga comment nyo, doon nyo ilagay sa Master Poppy YouTube channel. Kaya na ako i-post dito bago lang. Before mo matulog, pwede ito ninyo tanawon. Bohol Getaway Part 2. Search lamang Master Poppy sa youtube.com. Wala na ko igon time. Tomorrow, we have another episode. November 16. Episode nato is entitled Dear MOR Gulong Gulo. Dear MOR. Kung ito magiging paraan para magkausap tayo ulit, okay lang. Kahit pa mag-inom ako araw-araw, kahit pa sumabog yung atay ko, gagawin ko. Makita lang kita ulit. Abangan mamaya sa Dear MOR. Dear MOR. Gulong-gulo. Naglibog yung daw kaayos tanan. Ngano, di siya confused, kumbaga, confused. Tomorrow na, basin na may mga kailang ang confused or ikaw mismo confused ka, basin makatabang na og mga tong drama. Alas 10 after mag MOR University 2.0 nga magsugod sa alas 8 ng gabi. Sa mga single ladies and single moms, itaas inyong mga kamay. Kaya mo kiss na ko sa inyong kilikili nga humo. Ready? I love it. And I'll be leaving you with a quote. Kasabihan galing sa ating episode, Dear
MOR Tito. Ang pinaka-importante nga membro sa pamilya mao ang taong naghatag sa imo og importansya.